Lah, David. Kabugto. Jun, pati Jun. Ito Jun. Ako asa ko pag-isa sa pauno. Wah, bulot ang puno. Lah. Grayay. Wala ko darakin, malasa ni mo kay. Kirayo. Coba sana pre. Asa banget Mas Bikas? Sama masuk banyak lah. Asa magsubay. Pusaon. Maibang hapit ngito lang binle. Human. Pinaka paborito sa tanan. Tara. Demons oy. Tara. Demons. The last ball till the end. Or Bira kili mga gaon. mga gaon. Wa am telling you ron. Dako kay hunas. Mamingwit. Buhat na. Kasi ikaw madyo no. Pingwit. Agaun, ready na ba mo? Ako ready na. Papa, juga bundo to. Oy, mabawar ka na kasi mo ha? Mabawar ka na kasi mo ha? 1-0. Sira mga gaon, bugaong. Oy, abo de. Abot? Saya ko na summon ko no. Ano ka kuha so? Kabugto. Jun, pati Jun. Ito Jun. Ako asa ko pag-isa sa pauno. Pagkita niyo sa bawd. Baktan po rin. Pero wala na kang inanon nanay. Lami na kang inanon mga gaon ay sa pagpusan ni sa kunti. Lami kaya pong inanon. Bisa pa ko sa kakunti, lami kaya pong inanon. Nasa minaw na ko dahil payo ko na. Ang nga nga lisa de explain. Dampaon na naw nga. Dampaon. Ego no, lami ba ng paon yun? Nye. Dapos lagi. Udah ka rin, nagdabos. Wah, bulot ang puno. Lah. Grayay. Wala ko darakin, malasa ni mo kay. Kirayo. Hawa ko rin, balas kay ka. Matulog. Kaya masalit na. Saan? Asa banget Mas Bikas? Mga gaon, ato na may kaya mo na pahits na to para ununan. Mga gaon, diyan sa mo ko ato sa ame. Kaya yung upo ha. Lago rin mo no. Kuya, mapatanaw ko po na rin kung togoy. Sama magsubaya ka. Asa magsubay. Mura kayo ka na pato gani. Dito ko. Mga gaon, magkukisyon ako. Vegetables. Kuman, pisi-pisi, kuha na ko. Agaun, sa espada. Kuman, bawang. Ngayon ba ito? Asa ito? Kanang, sila nasko, magkanasagbot ba? Akong kabaw si mo. Sa mukha hikada. Putolis ka rin tira ko rin nun. Dagal ulit. Sana all lang. Sana all. Kuman mga gaon, magtaping na pong isda. Budbura na po.
og vegetables. Ang pinaka-importante sa tanan, bahala ka silang kauban, basta di na ni walimtan. Isama ng imong kauban. Naara di na. Ang guba sa lubot. Subot ay. Ito yung suka. Grabe ko yung suka guys. Pusaon. Saon. Pusaon. Agaw, ato ng timplahan. Salt. Pagprato para di mo rod. Yan na natin yung timpla niyo. Ha? Magkahilom na. Ha? Magkahilom. Buwan, Jetsin. Ganun Japon, kaya pa madatang bako. Uy! Ang sana na Ikaw kagrom nga mo kag maghikog karon. magic. Buwan, pati sarap. Magic. Right away na. Buwan, ibutang ang Awas ka goal. That's right. Zaga. Awas ka goal. Adag suka. Pili. Buwan, butang ang tubig. Nagaw, butang ang parapasagis tagkugo. Kina na. Amo, bili. Kay sige na punan mo daghan igpanagat. Sige lang kagkatog. Agaw, itakaran ako. Nagaw, pari sa kinilaw. Wah. Bab. What? Ako siya, batuloy. Patuloy. Batuloy na siya, pa siya, ha? Patuloy. Batuloy, ana? Patuloy. Ay ka batahi. Tagisan. Tagisan. Butang ang lamas mga agaw. Lamas ka sa Agaw, suka na to. Human, pinaka-paborito sa tanan. Tara. Tara. Sa, na, sa. Gi. To, To. To. Gi. the last ball till the end. Or, Ba, na kanilipta doy. Tinggali ba? Wali mo na po sa. tara. Kanang? Tara gusto kag kwintas ka na. Sino ko kung may daw pagkahang. Atong dilawan mga gaon. Mga gaon, sampi na! Wow! O mga gaon, mga haon na ta! Oo naman na pagkakonte sa'yo. Yo. Yeah. Birahak ili mga gaon. Kuan, ugdok. Kami inunan. Ano nga? Say, nga dong. Dok. Oh. Landong. Iyay. Hangad ko kag. Ito dito. Okay. Kao Dok.
Tao. Blessing ni blessing. Target mo ko. Target. Blessing. Budak sili. Silip. Silip. Lain ito, dudong. Okay. Sila pun morot nih. Agak sa musingot oh. Nay ka, nay maisya. Ang ban sipon. Ito talaga gisingot tapad ko eh. Isa day ha, maisya. Mas papa nagatubang dia. Kamu na lang bibili.